Mga Buhat Kapitulo 28. Sa nakalingkawas na kami sa kadaot ug nakaabot na sa baybayon, nahibaluan namo nga ang pulo ginganlag Malta. Naluoy pag-ayo kanamo ang mga lumad didto unya miulan ug kay tugnaw man ang panahon, nagdaog sila og giabi-abi nila kaming tanan. Unya namunit si Pablo og mga igsusugnod ug sa iyang pagbutang niini sa kalayo migula ang usa ka halas tungod sa kainit ug mibalikos sa iyang kamot. Ang mga lumad nakakita sa halas nga nagbitay sa kamot ni Pablo ug nag-ingnanay sila. Mamumuno tingali kining tawhana apan ang hustisya dili gayud motugot nga mabuhi siya bisan kung makalingkawas pa siya sa dagat. Apan giwakli ni Pablo ang halas ngadto sa kalayo ug wala gayud siya maunsa. Nagpaabot sila nga manghupong siya o mo kalit pagkatumba ug mamatay. Apan tapos sa dugay-dugayng pagpaabot, nakita nila nga wala siya maunsa busa. Nausab ang ilang hunahuna ug miingon sila, usa siya ka Dios? Dili layo ni atong dapita mao ang kayutaan ni Publio nga maoy pangulo sa isla. Giabi-abi niya kami dito sulod sa 3 ka adlaw. Niadtong higayuna, ang amahan ni Publio naghigda kay gihilantan og gidisenterya. Miduaw si Pablo sa masakiton ug nagampo. Gitapion niya ang iyang kamot sa masakiton ug naayo kini. Pagkahitabo niini nangadto kang Pablo ang tanang masakiton dito sa pulo ug nangaayo sila. Unya gihatagan kami nila daghang mga gasa ug sa among paggikan ila pa kaming gipabalunan sa among mga gikinahanglan sa panaw. Paglabay sa 3 ka bulan milawig kami nga sakay sa sakayan nga gikan sa Alejandria. Ang maong sakayan nga didto sa isla sa panahon sa tingtugnaw ginganlag ang Kaluha nga Dios. Miabot kami sa syudad sa Siracusa ug nagpabilin kami didto sulod sa 3 ka adlaw. Gikan didto milawig kami ug miabot sa syudad sa Regio. Sa pagkasunod nga adlaw mihuros ang habagat ug sa ikaduhang adlaw miabot kami sa lungsod sa Puteoli. Didto gikahimamat namo ang pipila ka magtotoo nga mihangyo kanamo sa pagpabilin uban kanila sa usa ka semana. Ug unya miabot kami sa Roma. Ang mga kaigsuonan sa Roma nakabalita mahitungod kanako ug nangadto sila bisan kadtong layo kaayo nga gikan sa tabuan ni Apio ug sa 3 ka abutanan aron sa pagsugat kanamo. Sa pagkakita ni Pablo kanila, nadasig siya ug nagpasalamat sa Dios. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siya ra apan gipabantayan og usa ka sundalo. Unya, tapos sa 3 ka adlaw, nagpatawag og tigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo didto. Ug sa nagkatigom na sila, miingon siya kanila, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan. Gibilanggo ako didto sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako og ila unta akong buhian kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar ngadto sa emperador bisan tuod wala ako'y sumbong batok sa akong katawhan. Busa mihangyo ako sa pagpakigkita ug pagpakigsulti kaninyo kay ako karon nabilanggo tungod og alang sa paglaom sa katawhan sa Israel. Miingon kaniya, wala kami makadawat og sulat mahitungod kanimo gikan sa Judea. Ug walay mga igsuon nato nga gikan didto nga nagbalita og nagsultig dautan mahitungod kanimo. Apan buot kaming masayod sa imong mga hunahuna kay nahibalo kami nga bisan diin
ang mga tawo nagsulti batok niining maong pundok. Busa nagtakdag sila panahon sa pagpamati kang Pablo ug sa maong adlaw daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii, iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe ug gipamatuan ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Naninguha usab siya nga motuo sila kang Hesus, pinasikad sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta. Ang pipila kanila mituo sa iyang gisulti apan ang uban wala. Wala sila magkauyon ug namiya sila human isulti ni Pablo kining mosunod. Tinuod gayud ang giingon sa Espiritu Santo pinaagi kang propeta Isaias ngadto sa inyong mga katigulangan. Kay matud niya adtoa og sultihi kining katawhan. Bisan unsaon ninyo pamati dili gayud kamo makasabot. Bisan unsaon ninyo tan-aw dili gayud kamo makakita. Tungod kay kining mga tawhana gahig ulo, gisapungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata kay tingali unyag makakita sila ug makadungog ug makasabot ug modangop kanako aron ayuhon ko sila. Ug gitapos kini ni Pablo sa pag-ingon, busa angay ninyong hibaluan nga ang mensahe sa Dios bahin sa kaluwasan gipasangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo ug namati sila niini. Sulod sa duha ka tuig nagpuyo si Pablo dito sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan mga miduaw kaniya. Gisangyaw niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo siya mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug walay nakasanta kaniya. Mga Buhat Kapitulo 28.